Karun adlaw sa Sabado sa ikalima nga semana sa Kwaresma. Tungod sa pipila ka mga rason, dali kaayo kitang makaila kang Kaifas. Susama gayud siya sa mga nangulo sa politika o sa negosyo nga sagad atong mabasa sa mga pamantalaan o makita sa telebisyon. Nakita niya nga mas maayo nga mamatay ang usa ka inosente aron lang mapanalipdan ang ilang interes. Sa ulahi, kun laglago na sa Roma ang Israel nga nahitabo gayud kapataan katuig human namatay si Jesus, ang mga pangulong pari mawad-an sa ilang gahom. Mas sayon nga dakdakan ang tao ug basulon basta lang matabangan ang ilang mga katuyuan. Sa higayon nga masakitan ang tao pinaagi sa atong paningkamot sa pagpaniguro sa atong interes, isipo nato nga wala kini tuyua. Banabanao nato ang atong mga daog ug pilde sa walay paghuna-huna sa kapildihan nga gianto sa mga kabus ug sa mga huyang. Ang mga kabus, ang mga may kabilinggan, ang mga wala gipakatawo, ang mga binilanggo, ang mga nagmingaw, kalimtan ug pasagdan kung mahimo silang babag sa atong mga gusto ug mga panginahanglan. Ang Dios mupasaylo ra kanato sa mga higayon nga ato kining malitok. Mas maayo nga usa ka tawo mamatay kaysa maminusan ako, nga murisgo ako, nga kinahanglang bag-uhon ko ang akong kinabuhi. Pamalandong. Ingon niini ang kinaiya sa mga pangulong pari sa panahon ni Jesus. Sa akong pagkakristohanon, naniguro ba lamang ako sa akong kaugalingong interes? Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Mao kini ang giingon sa Ginoong Dios. Kuhaon ko ang katawhan sa Israel gikan sa mga nasod nga nagbihag kanila ug tigumon ko silang tanan ug dadun ko sila balik sa ilang kaugalingong yuta. Himuon ko silang usa ka nasod sa yuta nga anaa sa kabukiran sa Israel. Ug usa na lamang kahari ang magmando kanila kay dili na sila duha ka nasod ug duha ka gingharian. Dili na nila hugaw-hugawan ang ilang kaugalingon pinaagi sa mga Dios-Dios ug sa hugaw nilang mga buhat. Luwason ko sila gikan sa ilang pagkahisalaag sa sala ug hinluan ko sila ug sila mahimong akong katawhan ug ako mailang Dios. Maghari kanila ang hari nga sama sa akong sulugoon nga si David ug usaray ilang magbalantay. Tumano nila ang akong mga sugo ug bantayan nila ang akong mga lagda. Magpuyo sila sa yuta nga gipuy-an sa ilang mga ginikanan. Yuta kini nga gihatag ko kang Jacob nga akong sulugoon ug didto magpuyo sila ingon man ang ilang kaliwatan. Maoy mangulo kanila ang hari nga sama kang David nga akong sulugoon hangtod sa kahangturan. Himuon ko ang usa ka kasabutan sa pakigdait uban kanila, kasabutan nga walay pagkabalhin. Panalanginan ko sila og padaghanon ug ibutang ko ang akong templo sa taliwala nila hangtod sa kahangturan. Magpuyo ako uban kanila ug ako mailang Dios
ug sila maakong katawhan. Unya hisayran sa mga nasod nga ako ang Ginoo nagbalaan sa Israel kun ang templo anha na sa taliwala nila hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Salmo Responsorio. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Pamatia ang pulong sa Ginoo o mga nasod. Isangyaw kini sa lagyo nga mga yuta ug ingna. Siya nga nagpatibulaag sa Israel, nagatigom karon kanila, nagabantay siya kanila ingon sa usa ka magbalantay sa iyang panon. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo maglukat kang Hakob, magluwas siya kaniya gikan sa kamot sa iyang kaaway. Sa pagsinggit, mutunga sila sa kinatumyan sa Siyon. Magnayan sila ngadto sa mga panalangin sa Ginoo, ang trigo, ang bino, ug ang lana, ang karnero ug ang mga baka. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Unya ang mga dalaga magsadya ug musayaw, ang mga batan-on nga mga lalaki ug usab ang mga tigulang. Himuon ko ang ilang pagbangutan nga kasadya, lipayon ko ug hupayon ko sila human sa ilang mga kasubo. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Daghan sa mga Hudiyo nga miduaw kang Maria, nakakita sa gibuhat ni Jesus ug mituo sila kaniya. Apan ang uban kanila miadto sa mga Pariseo ug misugilon kanila sa gibuhat ni Jesus. Busa ang mga Pariseo ug ang mga kadagkuan sa mga pari mitawag ug tigom sa labawng hukmanan ug miingon. Unsa may atong buhaton nga kining tawhana naghimo magdaghang milagro? Kung pasagdan ta siya, ang tanan mutuo kaniya, ug manganhi ang mga Romanhon ug gun-ubo nila ang templo ug ang tibuok nasod. Usa kanila nga ginganlag Kayfas nga mao ang pangulong pari ni adtong tuiga miingon. Wala kamoy alamag. Wala ba kamo mahibalo nga mas maayo alang kaninyo nga usara ka tawo ang mamatay alang sa katawhan inay malaglag ang tibuok nasod? Gisulti niya kini dili sa iyang kaugalingong kabubuton kundili ingon nga pangulong pari ni adtong tuiga. Nagtagna siya nga si Jesus kinahanglan mamatay alang sa mga Hudiyo ug dili lamang alang kanila kundili aron pagtigom ug paghiusa sa nagkatibulaag nga mga anak sa Dios. Sukad ni adtong adlawa, ang kadagkuan sa mga Hudiyo naglaraw sa pagpatay kang Jesus. Tungod ni ini, si Jesus wala na magpasaya-saya paglakaw didto sa Hudeya, kundili miadto siya sa usa ka dapit nga duol sa kamingawan, sa usa ka lungsod nga ginganlag Ephraim, diin nagpabilin siya uban sa iyang mga tinunan. Ang pangilin sa pasaylo duol na, ug daghan ang nanungas ngadto sa Jerusalem, gikan sa kalungsuran,
aron pagtuman sa seremonya sa pagpanghinlo sa dili pa moabot ang pangilin. Nangita sila kang Jesus ug samtang nagkapundok sila didto sa templo, nagpangutan-anay sila. Unsa may inyong huna-huna? Mutambong bakaha siya sa pangilin? Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga pariseyo nagsugo nga kun may masayod hain si Jesus, kinahanglan itaho niya kini aron madakop nila siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.